Lahos sa uy. Asa ko no? Ayo uy, ditso uy. Hala, nadyo di ay balay. Ay iro ha? Ayun, wala yung screen din sa TV. Oy, ari lang tapi kasagdanan oh. Ay, murag ilaman ni tila things guru. Oh, no. Baw. Kay da kinundong ko sa nana ba? Kita ko nilang mama sa una ni Anha. Oh. O, di ba? Hindi na mo balik sa agi. Ang motor ni mo, be? Ah, ila things lagi? Ah, ila things, Jude. Oh, nabilis nang ikit di ay. Sinang ikit di yung agi min. Diha mga kabantay manggugos sa kuan ko. Diha manggugos lang mama oh. Tamat. Kutas. Bilis gani ang motor mo diyan. Ang motor. Aw, ang katong sa hagdanan mao ti public. Mo gani. Lain gani. Kutas eh. Oh. Ala, dito man diskuhan. Gani. No. Si diskuhan. Asa ka nang diskuhan? Uno. O diba? Saag. Musubay ra gid sa dan. Musubay sa dan balag private nang gagyan. Talawan. Kinang ikit. Ah, dali ilang kuan ay. La attorney. La attorney. Ni? Attorney. Ay, Howard di ay. Howard di uy. Dali ay, Howard. Bitaw. Pero na ay, day. Kan ame. Oh, dala ilagit na oh. Anak text. Day. Dayron. Ayu. Ayo. Ayo na ka. Ato sa tubangan no. Tira oh. Aman. Naruna? Ano, ajud bay? Uy, tayo dance! Ay! Hay, dapat pa si yung dagat. Naabot pa si yung dagat dito. Dagat, day. Daari milapos. Basta na idan. Halag private property sa may hangyo. Kiki? Birthday ni mama ni Uno. Belated happy birthday.
Day, ganahan gyud ni Maria day. Buta day. Ni sa LGU. Diba? Picture ni sa oy. Wala ay.